Sa atong panahon karon mahimuot ka sa mga filter o mga editing app nga gigamit kaya ang imong naong pwede gid niya usbon nindot kayo pahamison ang mga naong nga kulubot iyang pahamison ang mga naong nga itom iyang papution. Dako kay gikatabang ang filter mao ni kasagaran ginagamit karon sa mga tawo nga vlogger, mga tawo nga nahilig og post sila. Pero kabalo ka, mas nindot ana ang Biblia. Labaw pa ni sa filter. Daghang kaayo mga kinabuhi ani nga gibag-o. Ang imong kinabuhi nga bati kaya niyang paninduton, ang imong kinabuhi nga punos pagpakasala. Labaw pa na sa editing app. Kaya niyang bag-ohon. Kaya niyang himuong limpyo basta sundo nimo ang pulong sa Ginoo. Mao ni pinaka the best. Labaw pa ni sa editor, labaw pa ni sa unsa mang mga editing apps sa kalibutan. Mao ni nindot kaayo gamiton adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Imong kinabuhi punos ka samok, kaya niyang palinawon. Ang imong kinabuhi puno sa sala, kaya kaniyang bag-ohon. Mao ni nindot nga editor. Mao ni nindot nga filter. Shalom.